Si Alma nga batanon mipahawa isip kwe sa Zarahemla sa mga 83 BC. Siya nagsangyaw sa pulong sa Dios sa mapahita saong katawhan sa Zarahemla ug sa mapaubsanong mga lungsuranon sa Gideon. Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa Basaon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Adunay pa nagbingkil sa yuta. Di sila maminaw. Abunda ka Unsay ayo among siya, buhaton? ug daghan ang nag-antos kay Dili napasay. kini makatarungan. Ang Adunay kadaugan kalinaw sa bahay. yuta. Gipatawag ko nimo. Ni Faiha, oo. Salamat sa pag-anhi. Namalandong ko og nakahukom ko nga mohawa sa pwesto. Piliyon ko ikaw nga molingkod sa hukmanan sa paghukom og pagdumala sa katawhan. Tao kang maalamon. Nasayod ko makapangulo ka sa atong katawhan sumala sa balaod nga gihatag. Alma. Nagsubay ka sa mga paagi sa Ginoo ug mihukom ug matarong nga paghukom. Nganong mo pahawa man ka? Akong nakita ang kadautan sa simbahan. Gipahisalaag nila ang uban og nagdala og kalaglagan sa katawhan. Nakita usab nako ang pagkawalay kaangayan tali kanila. Nagpasulabi sila sa garbo og miluto sa mapaubsanong mga sumusunod sa Dios. Magpabiling ko sa katungdanan sa halangdon nga pare. Walay paagi aron mabawi kini nga mga katawhan gawas sa pagpahinumdom sa ilang katungdanan og pagpamatuod. Ako, si Alma, giorden sa akong amahang si Alma nga mahimong halangdon nga pare sa simbahan sa Dios. Gisugdan niya ang pagtukod og simbahan og mibunyag sa iyang kaigsuonan sa mga tubig sa Mormon. Og sila giluwas gikan sa mga kamot sa katawhan ni Haring Noah. Pinaagi sa kalooy ug gahom sa Dios. Og human niana, sila nahimong ulipon sa mga Lamanite. Og usab ang Ginoo miluwas kanila gikan sa pagkaulipon sa gahom sa iyang pulong. Og kami gidala dinhin ni ini nga yuta. Og dinhi kami misugod sa pagtukod sa simbahan sa Dios. Ako moingon kaninyo nga sakom niini nga simbahan. Kamo ba nagbilin og igong panumduman sa pagkabihag sa inyong mga amahan? Og kamo nagbilin ba og igong panumduman sa iyang kaluoy? Og kamainantuson kanila? Siya miusab sa ilang mga kasing-kasing. Oo. Siya mipukaw kanila sa laom nga pagkatulog og sila nahibata sa Dios. Ang ilang mga kalag misanag samtang ang akong amahan misangyaw sa pulong sa Dios sa inyong mga amahan. Og dakong kausaban nahimo sa ilang mga kasing-kasing. Og sila nagpaubos og mitugyan sa ilang pagsalig sa tinuod og buhing Dios. Og sila nagmatinud-anon hangtod sa katapusan. Busa sila nangaluwas. Og karon mangutana ako, kamo sa espirituhanong paagi na tao ba sa Dios? Kamo nakadawat ba sa iyang hitsura diha sa inyong panagway? Kamo nakasinati ba ni ining dakong kausaban sa inyong kasing-kasing? Makahuna-huna ba kamo sa inyong kaugalingon nga mabati ang tingog sa Ginoo? Mag-ingon duol kanako kamong mga bulahan kay tan-awa ang inyong mga buhat, mga matarong. Kamo makahangad ba sa Dios ni ana nga adlaw uban sa putling kasing-kasing? Og limpyong mga kamot? Kung kamo nakasinati og kausaban sa kasing-kasing og bibati sa pag-awit sa matubsanon nga gugma, kamo mibati ba karon? Kamo makaingon ba nga kung kamo mamatay ning taknaa nga igo na ang inyong pagpaubos? Nga ang inyong mga sapot na limpyo og miputi pinaagi sa dugo ni Kristo? Nga moanhi sa pagtubos sa katawhan sa ilang mga sala? Kamo gihubuan ba sa garbo? Ako mo ingon kung kamo wala. Kamo dili andam nga musugat sa Dios. Ang Ginoong Dios midapit sa tanang mga tawo, kay ang mga bukton sa kaluoy gitunol ngadto kanila, og siya miingon, paghinulsol, og ako mudawat kaninyo. Ang maayong magbalantay nagtawag kaninyo. Sa kaugalingon niyang ngalan nga mao ang ngalan ni Kristo.
Og kun kamo dili mo patalinghog sa tingog sa maayong magbalantay, kamo dili karnero sa maayong magbalantay. Ako magpamatuod kaninyo nga ako nasayod nga kining mga butanga tinuod. Nagpuasa og nagampo ako sulod sa daghang adlaw aron masayod. Og ang Ginoong Dios bipakita niini kanako pinagi sayang balaang espiritu. Ako nasayod nga si Hesukristo moanhi. Oo, ang anak. Ang bugtong anak sa amahan, puno sa grasya og kaluoy og kamatuoran. Og tanawa siya ang muanhi sa pagkuha sa mga sala sa kalibutan. Sa mga sala sa matag tao kinsa makanunayong mituo sa iyang ngalan. Og karon ako moingon nga ang maayong magbalantay mo tawag kaninyo. Kung kamo mo patalinghog sa iyang tingog, siya mo dala kaninyo sa iyang panon og kamo iyang karnero. Ako namulong pinagi sa pagsugo kaninyo nga sakop sa simbahan, og diadtong mga dili sakop sa simbahan. Ako mamulong nga mag-ingon. Dali, og pagpabunyag kamo ngadto sa paghinulsol, nga kamo usab moambit sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Og magpundok sa kanunay, og makighiusa sa pagpuasa og mga hugot nga pag-ampo alang sa kaayuhan sa mga kalag ni adtong wala makaila sa Dios. Ako may dakong paglaom og dakong tinguha nga makita kamo nga nagpaubos sa inyong kaugalingon sa tubangan sa Dios. Og nga kamo padayon sa pagpangaliya sa iyang grasya. Makita nga kamo walay tulubagon sa iyang atubangan. Og wala sa makahadlok nga kahimtang nga gisagubang sa atong mga kaigsuunan sa Zarahemla. Kay tan-awa, ako moingon kaninyo nga adunay daghang butang nga moabot. Adunay butang nga labaw ka mahinungdanon kay niining tanan. Kay tan-awa, ang panahon dili layo nga ang manunubos mabuhi og muanhi taliwa sa iyang katawhan. Matawo siya kang Maria. Siya nga usa ka birhen bililhon og pinili nga tawo. Kinsa panalipdan og ipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo og manganak og usa ka lalaki. Oo, gani ang anak sa Dios. Og siya magpadayon, maganto sa mga sakit og kasakit og pagtintal sa matag matang, aron ang pulong matuman nga nag-ingon, nga siya modala sa mga kasakit og mga balatian sa iyang katawhan. Og siya modala diha kaniya sa kamatayon, mubadbad sa mga higot sa kamatayon nga naghigot sa iyang katawhan. Og modala diha kaniya sa ilang mga kahuyang, nga ang iyang kasing-kasing mapuno sa kaluoy sumala sa unod. Nga siya masayod sumala sa unod, unsaon pagtabang ang iyang katawhan sumala sa ilang mga kahuyang. Siya modala diha kaniya sa mga sala sa iyang katawhan. Nga siya makapapa sa ilang mga kalapasan sumala sa gahom sa iyang pagluwas. Maghinulsol kamo og mataw pag-usab, kay nag-ingon ang Espiritu nga kun kamo dili mataw pag-usab, kamo dili makasulod sa gingharian sa langit. Busa, duol og pagpabunyag ngadto sa paghinulsol. Nga kamo mahugasan sa inyong mga sala, aron makabaton og pagtuo sa kordero sa Dios kinsa mokuha sa mga sala sa kalibutan. Kinsa gamhanan sa pagluwas og paglimpyo sa tanan nga dili matarong. Duol og ayaw kahadlok. Biyae ang matag sala nga magsamok kaninyo. Ipakita sa Dios nga kamo andam sa paghinulsol og musulod sa pakigsaad, uban kaniya sa paghupot sa iyang mga sugo. Og musaksi kaniya niini nga adlaw, pinaagi sa pagsulod sa mga tubig sa bunyag. Og kadtong nagbuhat niini, makabaton og kinabuhing dayon. Kamo mutuo ba niini? Oo. Nasayod ako nga kamo mituo niini, pinaagi sa pagpakita sa Espiritu nga ani kanako. Og karon kay ang inyong pagtuo lig-on bahin ni ana nga akong gipamulong. Dako ang akong kalipay. Pagmapaubsanon, matugyanon og magmaaghok, makugihon sa paghupot sa mga sugo sa Dios sa tanang panahon. Og tan-awa nga kamo adunay pagtuo, paglaom, og gugmang putli, og kamo kanunay puno sa mga maayong buhat. Hinaot ang kalinaw sa Dios,
mudangat kaninyo, sumala sa inyong pagtuo, og maayong mga buhat. Sugod karon, og hangtod sa hangtod. Amen.